Human ang sagunson nga pagkaon atol sa mga handa niadtong holiday season, dunay tips ang Zamboanga City Health Office kalabot detoxification. Ani ang report? Matag holiday season, dili gayud kalikayan nga mukaon og klase-klaseng pagkaon gumikan sa wala og tuo nga parties niadtong holiday season. Ang uban kuno makakaon og pagkaon nga gibawal sa ilang panglawas. Busa nagpaymangno ang Zamboanga City Health Office ilabi na kadtong adunay mga balatian sama sa diabetes ug hypertension nga gikinahanglang mag-take sa ilang maintenance medicine. For example, Akaltabla 2, diabetic 2. So, very important na man-monitor to DT blood sugar level, no? Part of contribute na di aton hypertension is high cholesterol level, no? So, we can find this in our blood chemistry when we do our blood works. Gisugyot sab sa CHO nga magpa-check up sa doktor aron mahibaw-an ang ilang blood chemistry, ilabi na ang level sa blood sugar ug kolesterol. Dugang sa ehensya nga dakong tabang sab sa detoxification process ang pagkaon og gulay, prutas, lakip ang pag-inom og daghang tubig. Dili sab kuno kalimtan ang pag-ehersisyo. Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak. Para sa One Mindanao.